unsa man kining mga pulong mga igsoon nga mga maayo nga dili masaway sa mga tawo, mauna ang pulong sa Dios. Ug mao gyud nay angay nga isulti sa mga alagad sa Dios nga magsulti sa mga maayong pulong, mga pulong nga dunay mga maayong pagtulunan, mga pulong nga makatabang si sigataw, mga pulong diin maghatag og kahayag ngadto sa kadaghanan. Tipik pa lamang kini sa ato mensahe og ania ang kinatibukan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, Pitsa 13, niining bulan sa Hulyo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, O Dios, kaloy-i kami. Ginoong Diyos magbubuha sa kalibutan, gamhanan ka, tagiya sa tanang butan. Akong gikinahanglan ang imong panabang, O Diyos, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, talangpanan sa mga problema, muayo sa mga balatian. Among gikinahanglan ang imong panapa, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. Akong gikinahanglan ang imong panaba, O Diyos, kaloy-i kami. Ginoong Diyos, ikaw lang ang among dalangpanan sa panahon sa problema, panahon sa kawalad-on, ug bisan sa masakit ug mga balatian. Busa tabangin taon kami sa tanang panahon. Among gikinahanglan ang imong panabang, O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami.
O Dios, kaloy-i kami. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong o gala na usab nining ato mensahe. Kung bala nung pulong nining takna, nga tumabasa sa basahon sa Tito, Kapitulo 2, Versikulo 6, santod na sa Versikulo 15, giingon din eh. Dasiga usab ang mabatanong lalaki sa pagpugong sa kaugalingon. Ikaw mismo kinanglan mahimong panig-ingnan sa mga maayong buhat o sa imong pagpanudlo ipakita ang kamatinud-anon o kaligdong. Gamita ang mga maayong pulong nga dili masaway aron maulawan ang imo makaaway tungod kay wala sila'y ikasulting dautan bato kanato. Tambagi ang maulipon sa pagtahod sa ilang maagalon o sa pagpahimuot kanila sa tanang butang. Kinahanglan nga dili sila magtubag-tubag sa ilang mga agalon o mangawat, hinunua, magpakita sila nga buutan kanunay o matinumanon aron kapasidunggan ang pagtulunan may tungod sa Dios nga ato maluluwa sa tanan nilang buhaton. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan o sa kalibutanong kailibgon o sa pagkinabuhi nga mapinugnganon sa kaugalingon matarong og Dios nun. Samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Jesucristo. Gitugya niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iya haragayod ug masinabuton pagbuhat sa maayo. Itudlo kini mabutanga ug gamita ang tanan mong gahom sa pagdasig ug pagbadlong sa mga mamati kanimo. Ayaw itugot nga tamayon ka ni bisan kinsa. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna. Ug kini sumpay kagahapon ug sa milabay nga adlaw nga din giuluhan ang hustong pagtulunan. Magampo ta ug manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan Dios nga balaan. Ani ano sab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na sab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, ani ano sab kami karon? Migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Tito. Ablihin na usab ang amo makasingkasing karon ang dama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron as kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makigsuonan kini sumpay kagahapon og sa milabay nga adlaw nga din giuluhan ang hustong pagtulunan. Mga igsuon diha sa tong pagpangalagad sa Dios. Adunay husto nga mga pagtulunan o insakto gayod o aduna sa gitawag dili husto o dili insakto nga pagtulunan. Og ang husto nga pagtulunan mga igsuon kadtong mapagtulunan diin aduna kay mga basihanan dinhi sa balang kasulatan o Biblia. Mao kana nga diha sa tong pagpangalagad sa Ginoo ato gayong gitagsa-tagsa ang pagtuon pag-utingkay sa mga pulong dinhi sa kasulatan aron nga kini mahimong basihanan sa tong pagpangalagad aron nga ang insakto gayod o ang husto gayod mao ang atong ma-apply sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Tito Kapitulo 2 Versikulo 6 hantod na sa Versikulo 15 matod pa. Dasiga usab ang mabatanong lalaki sa pagpugong sa kaugalingon. Dinhi mga igsoon sa Versikulo 6, giauhag ni Apostol Pablo ngadto kan Tito nga iyang dasigon ang mga batanong lalaki nga sila magpugong gayod sa ilang kaugalingon. Tungod kay diha sa kinabuhing batanon mga igsoon, adunay daghan nga mga tentasyon. Basta batanon pa ang usa ka lalaki o siya ulitao pa, daghang mga buhat nga kahilayan nga mutintal kaniya aron nga siya mahimong makasasala atubangan sa Ginoo. Busa giauhag ni Apostol Pablo nga ang mga batanong lalaki kinahanglan nga sila tambagan, giyahan aron nga sila usab makakaton sa pagpugong sa ilang kaugalingon aron nga sila makalikay sa matentasyon o sa nakainlaing sala nga niya mikuyana pag-ayo sa naong sayuta. Og dili lamang obligasyon ni Tito nga siya mugiya sa mga batanong lalaki
kundili ang tanan nga mga magtotoo, ang tanan nga mga Kristohanon kinahanglan nga atong giyahan, atong tambagan ang mabatanong lalaki aron nga ang ilang kinabuhi makabaton sa giya nga langit nun aron nga tungod niini sila mapahilayo gikan sa nagkainlain nga matang sa sala niining kalibutan. Maubitaw ka na mga ison nga mas maayo nga mabatanon, musimba gayod o muapil sa makalihukan nga iya sa Dios aron nga tungod niini ang ilang kinabuhi maumol sa insakto gayod nga pamaagi. Padayon tas versikulo 7 matod pa, ikaw mismo kinahanglan mahimong panag-ingnan sa mga maayong buhat og sa imong pagpanudlo ipakita ang kamatinud-anon og kaligdong. Dinhi sa versikulo 7 gisgutan mga igsoon nga si Tito ingon nga siya may gitahasan ni Apostol Pablo nga mutambag dito sa makatauhan sa Krita kinahanglan nga siya mahimo siyang maayong modelo, maayong ihimplo ang iyang kinabuhi ngadto sa mga tao aron nga ang iyang pagpanudlo o ang iyang pagtambag kini tuuhan sa mga tao. Matod pa, ikaw mismo mahimong maayong panag-ingnan sa maayong buhat. Ang mutambag po di ay mga igsoon kinanglan nga maayo usab ang iyang gibuhat aron nga siya subayon o sundon sa mga tao nga iyang gitambagan. O giawhag din sa versikulo 7 nga sa pagpanudlo ni Tito kinanglan iyang ipakita ang iyang kamatinud-anon ug ang iyang kaligdong. Og kinahanglan gayod mga igsoon nga ang usa ka tawo nga magpaambit sa pulong sa Dios nga siya matinud-anon sa maong buluhaton nga iyang buhaton ang tanan alang sa kaayuhan sa maong buluhaton sa Ginoo. Mao ni ang tambag ni Apostol Pablo ngadto kan Tito nga ni giskutan usab dinhi sa bersikulo 7 nga angay nga iyang ipakita ang iyang kaligdong. Ligdong gani nagpasabot kana nga tarong mao nay angay nga ipakita ni Tito ngadto sa mga taga-Krita. Og dili lang kay iyang ipakita sa mga tao kundili ang iyang pagkamatarong nagikan gayod sa iyang kasing-kasing. Kay dili maayo mga igsoon nga ang pagkamatarong sa usa ka tao pagpakita-kita lang sa mga tao. Kay matawag ta ni ana nga hipokrito o matawag nga tigpakaruning nun. Ang gusto sa Ginoo mga igsoon nga ang kaayo sa atong kinabuhi nga kini nagagikan sa sulod gayod sa aton tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Padayon tas versikulo 8 matod pa, gamita ang mga maayong pulong nga dili masaway aron maulawan ang imo makaaway tungod kay wala sila ikasulting daotan bato kanato. Dinhi mga igsoon sa versikulo 8 giskutan usab ni Apostol Pablo ngadto kan Tito nga iya gyung gamiton ang mga maayong pulong nga dili masaway. Unsa man kining mga pulong mga igsoon nga mga maayo nga dili masaway sa mga tao, mauna ang pulong sa Dios. Ug maog yun ay angay nga isulti sa mga alagad sa Dios nga magsulti sa mga maayong pulong, mga pulong nga dunay mga maayong pagtulunan, mga pulong nga makatabang si sigataw, mga pulong diin maghatag og kahayag ngadto sa kadaghanan. Matod pa gamita ang mga maayong pulong ug kini angay nga atong i-apply sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi batag tigulang lalaki babae, mas maayo nga ang mga maayong pulong may atong gamiton kada adlaw, dili ang mga pamalikas, dili ang mga panunglo, dili ang mga pagpasipala, dili ang mga libak, dili ang mapagsaway, kundili ang mga maayong pulong nga gikan sa Dios mga igsoon. Matupagamita ang mga maayong pulong nga dili masaway aron maulawan ang imo makaaway tungod kay wala sila ikasulting daotan bato kanato. Niini nga mong bersikulo mga igsoon sa bersikulo 8 giskutan ni Apostol Pablo nga bisan siya nga nangalagad sa Ginoo og ingon man si Tito aduna gihapoy mga kaaway. Kini nagapasabot nga bisan pag naa na ka sa pagkamatarong, nangalagad na ka sa Ginoo, ang imong kinabuhi imo nang gipabag-o sa Ginoo kay imo nang gipangayo nga bag-ohon kaniya, pero di gyud mawad-an og kaaway ang tawo. Naagi mo saway nimo, naagi mo kontra nimo, nganuman natural ka na samtang ang tao ni apa dinhi sa kalibutan. Dunay gyud gitawag mga kontra o mga kaaway. Kay naa man guning gitawag mga igsoon nga pagkompetensya. Pero sa mga katauhan diin tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo mga igsoon,
Kung pananglitan aduna kay kontra, kinahanglan nga di na nimo siya hunahunaon nga imong kontra, kundili imo siyang hunahunaon nga imong higala tungod kay gitudlo sa Ginoo nga bisan ang kaaway atong higugmaon. Mao kanay gitudlo ni Ginoo sa Kristo sa Lucas 6:27 nga matod pa, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong makaaway ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. O kini mabasa usab sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 44. Busa ang tinod nga Kristohanon mga isoon, wala na nay kontra. Kay unsaon imo pagtawag sa usa ka tawo nga imong kaaway nga imo naman siyang gihigugma ug kana imong gibuhat tungod kay ikaw una sa tanan na higugma sa Ginoo. Kay mingon ang atong Ginoo sa Kristo, kun nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Mabasa usab kana sa Juan 14:15. Nabalik ta sa giauhag ni Apostol Pablo ngadto kan Tito mga igsoon sa Tito kapitulo 2 bersikulo 8 nga matod pa dinhi gamita ang mga maayong pulong nga dili masaway aron maulawan ang inyong makaaway tungod kay wala sila ikasulting daotan batok kaninyo. Ang maayo gayud nga pulong mga igsoon moy gamiton aron nga walay makasaway ni ato nagapambit sa pulong sa Dios. Aron nga katong mga tao nga buot makikontra walay ikasaway ngadto kanila. Kay diha gustong pagpangalagad mga igsoon, naghunahuna man ka nga wa na kay kaaway, pero kun do na gyud mga tawo nga makig-away nimo, sila mo ay nakikontra nimo, pero ikaw mismo wa na ka nakikontra nila kay nangalagad naman ka sa Ginoo og imo mang gisunod ang sugo sa Ginoo nga higugmaon ang kaaway. Mao na nga mga kontra pasagdahan na lang kay imo naman silang gigugma sa ato pa di na ka makigbatok og di na ka musukol nila. I-apply na dayon kining gitawag pagpailob, pagpugong sa kaugalingon. Ug unya ang imong buhaton mao nga magmabinantayo na ka aron nga sila walay ikasaway batok kanimo. Monigi tambag ni Apostol Pablo ngadto kang Tito. Ug kanato usab mga igsoon para malikayan nga walay mosaway nimo, mas maayo nga ang maayo ra gyud ang atong isulti. Mga maayong tambag, mga maayong giya aron nga mahimo tang panalangin ngadto sa uban. Mahimo tang kahayag ngadto sa uban. Dili na lang mga binuang, dili na lang mga panunglo, dili na lang mga panglibak, di na lang mga pamalikas. Kay ka na mapulong ang mga ison, wala gyud gikahimutan sa Ginoo. Pero kung magsulti ta sa maayo, magsulti ta sa pulong sa Ginoo, mupaambita ni ini ngadto sa uban, mahimo patang panalangin alang sa toy sikatao og ang Dios malipay sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Busa ingon nga makristohanon mga igsoon, labing maayo nga pilion ta kanunay ang mga maayong buhat, mga maayong pulong aron nga kita mahimong kahayag niining mangitngit nga kalibutan. Ugma ato na sab kining padayunon og karon panahon usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gyangyon tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radio. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andaman kay maghimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong langit nung giya alang kanamo nga amo nakutlo sa kasulatan aron nga kami magkinabuhi gayud uyon sa imong kabubuton aron nga ikaw o Dios mahimaya o malipay kanamong tanan. O Dios, pasailua kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat o gasi among makasingkasing ug imo akining putli sa imong atubangan. O panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan ug sulbara o Dios ang among mga problema. Ug bubui kami sa imong mga panalangin labi na sa makatauhan nga malipayan og kinasingkasing nga nagatud sila ikapulog mga halad ug ang pingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang ilang inadlaadlaw nga mga pagpaningkamot ug ayuha ang amang buta, bungol, bakol, piang, sanla, stroke, lolid, mga giyawaan, high blood, diabetes, arthritis, cancer, goiter, ulcer, sakit sa kasingkasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, sa ngipon, sa liog, patol o gahip, tumor sa utok, dengue, malaria. Mga grabe ginagmay masakit, ayuha o Dios, maluoy ka. O pinagisigamhanan nga ngala ni Ginoo Kristo,
akong giabog o ginginlan ang madatay espiritu, masakit o mabalatian. Gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Diyos, ibakyo ang imong gabhanang kamot ug ayuha ang kada usa maluoy ka. Ug baguha o Diyos sa impitay mo makatauhan ug tangtanga ang mga bisyo. Ug himo ang antibok pamilya, magiusa sa pag-alagad kanimo ug ihatag ang kalinaw sa mga panimalay. Ihata usab ang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibuok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Diyos makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat ug kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawhan. Ug kaluoy o Diyos ang tanang gipablisingan sa mga katawhan sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Himo o Diyos kang tanan mahimo gayod nga milagroso epektibo sa among paggamit niini. Ug itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Sabado. Ngang imo langit tong tabang kaloy grasya, pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imbaka maayo. Salamat sa tubag sa mga pag-ampo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagatod silay kapulo og mga halad, tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong gipasalamatan si Tatay Carlito og Nanay Felicitas Orsal sa Lampuyang PUB Corpus Masbate, ni Nanay Bihing Rosauro sa Boundary Tunga Esperanza, ni Rex og Lorna Mandal sa Lampuyang, ni Purita Maasin sa Buena Suerte PUB Corpus, ni Rolando Ginita Mandala sa Lampuyang, ni Evelyn Galanaga og Arnold Samalo sa Lampuyang, ni Jerlyn og Sulpicio Maribuhok sa Divisoria Katayngan, og ni Felipe og Abundia Mandal, ni Misa Mrs. Vicente Abihuila sa Patag Dumurog Katayngan, ni Adrilia Abihuila sa Patag Dumurog Katayngan, ni Evangeline si Huyua sa Tagbuan Katayngan Masbate, ni Nanay Florilina M. Manatad sa Kagbatang Katayngan, ni Rinaldo Maritis Noynay sa Kadulawan Katayngan, ni Crescenciana Sintos Manatad sa Osminia Katayngan, ni Roger Sinit sa Osminia Katayngan, ni Ponciana Abihuila o ni Jean Abihuila, ni Misa Mrs. Floben Kitoriano uban siyang pamilya sa Sentro Placer Masbate, ni Susana Manggubat sa Sentro Placer Masbate, ni Elmer o Rodelia Enpictana sa Kamansilis Istampar Katayngan, ni Joaquin o Ilina Amores Lorigas sa Tabok Placer, ni Robelin o Dundon sa Lundaga sa Kamansilis Istampar Katayngan, ni Crisilan o Daniel Cerillo sa Kamansilis Istampar Katayngan, ni Elne Piamonte sa Burabod Placer, ni Elmera Enpictana sa Kamansilis, ni Celia Arnijo sa Matagangtang, ni Nicanor Pahilino sa Pili Placer, o ni Rosalinda Balye sa Libo, ni Tatay Armando o Nanay Rosa Caro sa Tadloy Luna Placer Masbate, ni Alfredo o Fihuyua sa Guaan Luna Placer, ni Oliver o Merlinda Racasa sa Central Placer, ni Chodorico o ni Risa Bersidi sa Tadloy Luna Placer, ni Vicente o Nida Gailan sa Nainday, ni Leonito Richel o Romel Caro, ni Nonoy o Banisa Caro, ni Lordita Rosales, ni Grace Gudinis, ni Charito Soliano o ni Violeta de la Rama. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o ang atong Ginoon Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod o maghatag sa talagsaong pabor sa inyong kinabuhi. Karong adlaw, Hulyo 13, adlaw ta nga Sabado, ang ato nga mga panagtigom anha pagayamuon sa residensya ni Tatay Carlito Orsal karong alas 9 sa buntag sa Lampuyang PUB Corpus Masbate. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Enting og Ending Abihuila sa Patag Dumurog Katayngan Masbate. Unyang alauna sa hapon anha sa residensya ni Susana Manggubat sa Sentro Placer Masbate, Loyo sa munisipyo. Og unyang alas 3 sa hapon anha sa residensya ni Tatay Armando og Nanay Rosa Caro sa Tadloy Luna Placer Masbate. Og mang adlaw, Hulyo 14, adlaw nga Domingo,
Anha ako sa residensya ni Nanay Ima Ferrer alas 9 sa buntag sa poblasyon Kawayan Masbate dool sa Taytayan Loyo sa Chong Store. Pagka alas 11, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbate. Hulyo 16 sa residensya ni Nanay Erlinda Navarro alas 8 sa buntag sa Gintagbukan, Aboyog Liti. Pagka alas 10 sa buntag, anha sa punong beach ni Kapitan Loloy Biluso sa punong eskina Zone 21 Baybay City Liti. Pagka alas 12 sa udto, anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Barangay Itom, Matalom Liti. Pagka alas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Gundin o Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon Ono, Hindang Liti. Hulyo 17, Adlaw Miyerkules, anha sa City Plaza sa Ormoc City, alas 8 sa buntag at bang sa May Superdome. Pagka alas 11, anha sa Bitaog, dool sa munisipyo sa Palompon Liti. Pagka alauna sa hapon, anha sa residensya ni Chodulo Tahos sa Poroxais Binabay Merida Liti at bang sa Jangshap Boundary sa Apali Isabel o Binabay Merida. Hulyo 18, Adlang Hoybis, anha ako sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Tatay Ildi o Nanay Lita Vertusio sa San Isidro, Calatrava, Negros Occidental. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton, Calatrava, Negros Occidental. Hulyo 19, Adlang Biyernes, anha ako sa Kahiras Boarding House, alas 7 sa buntag. Sa Aya Hacienda Fe, Escalante City, Negros Occidental, dool sa Pentagon o New Escalante City Hall. Pagkalas 12 sa udto, anha sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon sa Ruha Street, Giolngan City, Negros Oriental. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental at bang sa Central School. Hulyo 20, Adlong Sabado, anha sa residensya ni Nanay Linda Gomez, Ala City sa buntag, Loyo sa Sports Complex sa Poblasyon Mabinay, Negros Oriental. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Jordan Abrasado sa Obrero, Borgo Street, Baay City. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Enriquita Carumba Sintina sa Panagikan, Dalagit Cebu. Hulyo 21, Adlang Domingo, anha ako sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag sa Kusalim Street, Cebu City. Loyo sa Cebu City Hall at bang sa PNB, tapad sa Notary Public dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotonda Cambiohan, Danao City at bang sa Jiangshap. Hulyo 23, Adlong Martes, anha sa Fildegap Christian Center, alas 9 sa buntag, ibabaw sa Purok Manga sa Crossing Yolanda, Dunji Antigua, Bourbon, Cebu. Pagkalas 11, anha sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu, diha sa May Cabaw. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. Hulyo 27, Adlong Sabado, anha sa Children's Park, alas 8 sa buntag, dool sa City Plaza sa Tangub City, Misamis Occidental. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa May Taklubo. Pagkalas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa Molavi, Zamboanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rogelio o Rosali Apa sa Lagdik, UBT Josepina, Zamboanga del Sur. Ug alang ni atong gusto mo tabang nimbulo hatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Og sa di pa ka mapadala sa imong tabang tiksdaan kanako arong imo makuha ang spelling sa akong ngalan. Og inighuman nimog padala i-text ang kompletong detalye. Og kini akong pagwali din sa radyo, madungog usab sa akong YouTube channel nga Prince Lark og sa akong Facebook account. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan,
ang gugma mo, Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing halad o ikapulo. Kag Pastor Estudzim Bation, Panultihon 11:25, pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos, magpanalangin kaninyong tanan.